Maayong adlaw na usab kanato mga kaistorya, maayong hapon ug maayong buntag. Aniya usab kato kita karon sa ato ang bag-o nga usab nga vlog diin atong paghisgutan na usab ang reaksyon kabahin ining mga balita karon sa atong nasod. Diin ang kining dako nga isyu karon nga ato ang bag-o nga presko nga balita kabahin ining death penalty nga gipasar na gyud. Dunay usa ka representante, Congressman First District sa Zamboanga City, mao si Kaimir Adan Ulaso. Congressman ni siya ngadto sa Zamboanga City, mga kaistorya diin siya ginangusog no kabahin ining death penalty tungod kay nakita nila sa mga congressman o usa niini ang author mao si Kaimir Adan Ulaso. Nagkagrabe gyud ang korupsyon nga diin gani sa index sa kini nga balita nakita na to nga ang Pilipinas ika-rank niya ika-115 o 115, din ang iyang puntos nakascore lang siya og 34. Kagrabe ang pinaka-ubos gid ni siya nga grado, mga kaistorya no, kung basihan kuno ang kining sa record sa 2023 nga corruption perception index, mga kaistorya. So kinin mga kaistorya dako kining kauwawan tali sa ato ang kaisig ka Pilipino diin grabe gid kita ang pinakahagsa gyud ika-115 ta nga rank posisyon sa pinakagrabe nga korupsyon. Mao nga nakita siguro nining mga kongresista, usa nini ang author mao si Kimir Adan Olaso sa Zamboanga City. So ato ning paminawon mga kaigsuon no ang kining kaistorya, kining balita sa UNTV. So mo ni mga kaistorya atong paminawon. It will put a stop right away. Kasi ang tao pang malaman nila may baril, siyempre natatakot lahat Sino ba naman gusto magpapapiring squad? Seryosong suliranin ang katiwalian sa Pilipinas. Batay sa 2023 Corruption Perceptions Index ng Transparency International, isang global movement laban sa katiwalian, 34 out of 100 ang score ng bansa sa public sector perception. 100 ang score ng pinakamalinis sa katiwalian, 0 naman sa pinakatiwali. Pang 115 ang ranking ng Pilipinas sa 180 bansa at teritoryo kung pag-uusapan ay katiwalian. Napakalayo nito sa top 1 at sa bansang Denmark na 90 ang score na isa sa itinuturing na may mahigpit na panuntunan laban sa korupsyon. Kaya para matigil ang malalang suliranin sa katiwalian, inihain ni Zamboanga 1st District Representative Kimir Olaso ang House Bill No. 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act. Isinusulong sa panukala ang pagkakaroon ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad sa mga public official na mapatutunayan ng sandigan bayan na sangkot sa katiwalian, paglustay sa kaban ng bayan, pandarambong at iba pa. So mo na mga kaistorya no nga diin ang iyang giunod nini iyang gipasar nga balaod nga kini gitawag og House Bill number 11211 o gitawag kini og death penalty alang sa mga korupsyon nga mga trabahante sa panggobyerno nga pinaagi sa firing squad. So mo ni mga kaistorya no nga kini nga isyu nagasagol ni nga mga reaksyon sa mga tao. Pero kasagaran sa aktong nakita gyud diri sa social media, sa YouTube, sa Facebook, sa base sa kini nga bag-o nga balita, sila na nalipay usab ang kadaghanan no, majority sa atong mga kaisig ka Pilipino, mga kaistorya, murag giganahan sila nga diin gusto gid sila nga matuman kini nga mao nga balaod tungod lang og alang sa kahapsay og transparency sa ato ang panggobyerno. So mao ni mga kaistorya no, dako nini siya nga bag-usad nga balita kini nga bag-o nga administrasyon ni BBM. Ato kita nasayod na si kini si BBM mga igsoon, kaistorya ang iyahang speaker ni si Romualdez man. So kining mga representante ni sa Kongreso, mga kaistorya, majority gini sila nga pabor gid sila niining ining ilahang speaker si Romualdez. Nya kani si Romualdez nasayod mo kita mga istorya nga igagaw gini sila ni Bongbong Marcos presidente. So wata kay baw mga istorya base ra pud ni sa ato ang nakita sa mga balita diin
ato gyud sinati no nga kining bag-o gid nga balita kabahin sa corruption gipakita gyud nga ila gining gipahingusgan sa mga kaistorya. So nahitabo ni mga kaistorya gipapaspasan ni kay hapit na daw kuno lagi ang eleksyon so basig maapsan madili ni siya madayon pero base sa balita mga kaistorya niingon si Kemer Adan Olaso nga ilang ipadali sa dili pa mapapas niini nga kining katapusan kay hapit na magyud ang eleksyon. So mao ni mga kaistorya no ato ning paminawon ang sumpay sa kining nga balita. Kung maisa sa batas, sakop nito lahat ng public officials mula barangay hanggang presidente ng bansa, mga halalman o itinalaga, gayon din ang mga opisyal sa tatlong sangay ng pamahalaan o ang executive, legislative at judicial branches. Kasama rin ang mga nagsisilbi sa constitutional commissions, government-owned and controlled corporations at iba pa, maging sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. So mo na yung giingon mga kaistorya no ining Congressman First District sa Zamboanga City si Kemer Olaso nga kung siya po kuno'y pabuton base sa iyang giingon kung mahimo adto ko daw paghimuon ang pag-firing squad sa Lunita aron kuno makita sa katawhan ang maong salaod nga paghimuon tungod ining corruption. So mo ni mga kaistorya nindot ni siya nga balita kung sa atuang side kay kita mga ordinaryong tao nasayod magkikita nga kita sa Pilipinas nagkalisod ta ubang nasod maayo na kay sila kahimtang sama ng Singapore, Korea, Indonesia nga sa unang panahon mga 1960s pa mga kaistorya no base sa history nga sa panahon sa amahan ni BBM maayo kuno ang kahimtang sa Pilipinas kapantay-pantay ra kuno ta atong sa Japan ug sa bisan ng China wahira kuno na sa ato pero tungod lagi sa corruption mga kaistorya mo ni nga ang atong mga panggobyerno wa gid magkakuan. So mo ni ilang nakita no sa kining mga mambabalaod sa lower house sa Kongreso nga ila gining gipadali ning bag-o nga balaod pero kini siya do na say mga nagi say mobabag siguro gid ani mga kaistorya. Sure gid ni siya nga nagi mobabag especially aning kining human rights pero ato ning paminaw ang ato ning tiwason og paminaw ning reaksyon atong ning balita mga kaistorya. Samantalang magkakaiba naman ang pananaw ng ilang kongresista kaugnay ng panukalang batas. As a member of the Quad, alam naman po natin na sobrang importante na ma-uphold yung human rights. For me personally, my stand is definitely no to death penalty talaga ako. It will instill fear, pero it will not ensure na wala pa rin pong corruption. So mo na yung giingon kaistorya no atong ladungog atong nakita mao to siya si First District sa La Union si Representante Paulo Ortiga. Congressman to siya mga kaistorya siya mo'y ni babag yun nga di gid siya masugot nga dunay death penalty tungod lagi kay sa human rights di kinsa kuno tawhana mga tawo kuno nga mosugot nga patyon pero kani siya mga kaistorya kining death penalty kung basihan lagi nato ang history gyud sa panahon pa sa karaan gyud labi na nining Biblia naa gina gisugo gina sa ato ang Ginoong Dios no nga pagapatyon tong mga tawo nga makasala pero ato sa nakita base pod sa history pod bisan sa atong mga kasilinganan nga mga nasod nga naghimo og death penalty kuan man kayo ang ilang mga nasod mga kaistorya hapsay murag gamay ra ang mga kriminal na mga krimen pero maihap ra ba di pare sa ato nga wag tuo mga balita gikan diri balita dito sa tibok nasod nga grabe na jud kayo ang krimen nga nahitabo mga kaistorya. So kini sa inyong side mga kaistorya kung doon na mo yung mga reaction or comments, pwede ka mo comments sa comment section sa akong YouTube channel Kaistorya TV. O kung gusto sa mo nga ganahan mo mga subaybay paning sa sunod na to mga vlog, pwede ka mo like mo og mo share mga kaistorya nya mo subscribe nya. Kung mao na siya kaistorya no, kung atong pag-isgutan sa sunod usab nga mga vlog. So ato ning paminaw ang bag-o sunod nga gipadayon nga
reaksyon mga kaistorya? Options. Plunder is the most logical crime to be included in the imposition of the penalty of death, no? Kaya ano 'yun? Kasi may clear benefit dun sa player o dun sa actor, and of course I think it is a one serious step, no, to really send a signal that corruption should not be taken lightly. So ato nadungog may kaistorya no, ang usa gyud sa gipunto ani nga giabot nini nga mao nga bag-o nga balaod in penalty mao ang korupsyon. Unang-una sunod din kining mga heinous crime nga grabe na kay nga patay mga kaistorya ug kining drugs. So mao ni siya unod sa kining nga bag-o nga balaod kining House Bill number 11211. So kini mga kaistorya maayo gini siya mga kaistorya kay alang lang gini sa ato ang kayuhan tungod kay sa atong nakita gid sa mga bag-ong balita ug sa mga palibot sa ato ang nasod, grabe jud ang patay mga kaistorya no. So hinaot pa unta kaistorya nga kini magapadayon unta ni sa atong kuan kay maayom gini siya mga kaistorya kung buot mo naon kay alang ra gini sa atohang disiplina usab sa atong kaisig ka tawo ug alang usab sa para kini mga kriminal usapon ni siya mga kaistorya no, nagpadayon gid sila nagtungod lagi ning ganang luag ra kayo sa atong balaod nya. Sunod na to nga vlog mga kaistorya, padayon ta sunod ka istorya o salamat, maayong gabi kanatong tanan.